Kapitan Inteng! Good morning, Insyang, my loves. Kastamad kan ka, Kwarog. Ay, kumusta nga'y titurog mo, my loves? Nasayaat mad. Ada ka di aramidom ita? Agpasada ko ma. Apay ka, day? Kunak, nasaan ka busy? Tagsabat tamanin ijay sentro. Ay, mabalin mo't Insyang, my loves. Sigurado ka? Wine. Urayan nak nga rin iti sigod at ang bayan ta. Insyang, my loves. Tay baglangan tanda ka, Kwarog. Tay padaanan ka. Apay ka di, Anggail? Itulod nak iji munisipyo. Sana mabalain. Apay ngay, di mo ibaga adi ka manan agpasada ita. Talaga sa anak nagpasada ita. Tadalakad mi kini Insyang. Asin mo nga insang dita. Ah, Nobyam. ay lawan ka. Ay, agsaw ka. Ah, Asin mo dahi nga insang kunak. Ay, nobyam. ay, sanang Kyle, pagayam ko lang. Mala, agpatuloy akaon. Tapno sana kamala daw iti oras na nagsaritaan may. Aguray kalangan iti sa bali apaglugana, mang Kyle. Ay na, nagimas na talaga dagiti makan nga in-order mo, Insyang, my loves. Para kan ka talaga dagita, Kwarog. Agyaman ako na Insyang. Awan anyaman na. Sa dino nga iti sumaruno nga papananta. Mapanta ichay mo. Ilibri ka. Wow! Gumatang ta iti sapatos, pantalon, kan kamisetam. Ah, So katantamat laang day tadaan a cellphone mo, tapno clear ton ti camera, no kasta nga ag video call ta. ay, sikat yung makamo, Insyang. Ala, agawaan ta nga rodan ti mangahan, Kwaro. Agyaman na kadagiti ginatgatang mo para kanyak, Insyang, my loves. Awan anyaman na, Kwarog. Adaman sa ludsodag kan ka. Anya day ta, Insyang, my loves. Kaano ngay ayam ammo na kadagiti dadakkel mo? Ha? Ay, wa. Saan pa'y nga ita, Insyang? Ingam, 5 bulan ng ti relasyon ta. Ay, kuha nga min, Insyang. Sana pa nakasagana sumango kadagiti parents ka, oh. Sige, ano saklat tanti aguray. Agyaman na tamaawatan nak, Insyang. Wan ata ay ayatan ka unay, Kwarog. Oray na surok aba inti atawan ti nagbautan ta. Ilaban kalata. Di nakarakupan na, Insyang. Nagato ti tao dito yung maul. Oray. Uy, kabarbaro ti cellphone mo, Jake. Wine usay. Kita am ti kamera na, oh. Apa? Upat ti kamera na. Clear da kita. Sana all. Gumatang kamot ay iti barwa silpon mo. Ha? Sukatan mo tang takipad a silpon mo. Uwan ko mga mawang pangalaki ti gatang ko, Jake. Umasidag ka. At dayara sa as ko atip kan ka. Sige man. Ay, anya nga deta tip, Jake. Astay. Anya? Aw. Di mo kayat? Sana nasayat alukon tayo ti pada tayo ataw, Jake. Hindi talang mo tiyan mo kapamuspusan. Kita anak, oh. Kabarbaro man ang tinsuot ko ita. Oh. Agraman na ito yung cellphone ko. Ay, uwan. Sana kung nga group pa marigrigat. Awan ti madmadlaw mo kan ni Kwaraw, dungaw. Kasi iti anya. Kabarbaro man ang ti sapatos na itay. Madlaw ang inginaan. Anya ko maita. Ginatang na siguro Aha, pangalan na iti igatang na. Kat saan mo tin ngagpaspasada. Pasaray inal daw pa'y ngagpasintro. Amangan mat no adda urnong na. Sa balit nagparparik na kanyak dungaw. Ha? Ang mga naglakla ko iti maiparit nga agas ti kaan ka. Anya? Ay, saan mo siguro am aramid ni Kwarog ti kasta? Anya nga ti amu tayo. Anyat gatanga, marituyang. May 1 kilo a mantika laang, maray. Day talaang. Wun. Mabit lang nga raw tamang isuputak. Sige laang, maray. Ay, un kaya maray kwanang. Awan ka di ti madlaw mo kini Kwaraw.
Anya kumangay ti madlaw ko. Ang imasenson samay. Kabarbaro dagiti kawas nga isusuot na. Agraman cellphone na. Nalawa at touch screen. Saan ka amas daw? No sa dino tinangalaan na iti kwarta na. Urnong na siguro, Diyan lamamating urnong na. At dalakit di kalukwan ngar aramidon day jay akwaraw. Ay, si kamot ti lumabas dito'y parangan may kwaraw. Ito'y bagam na natuyang. Madlaw ko kat ninginaan tapantalon kan kami sitam. Anya pa'y na natuyang. Agraman ti cellphone mo. Naglawa ti screen na. Anya pa'y na natuyang. Branded pa'y dagiti sapatos mo. Thank you. At ka di pa'y bagam. Ay kwa. Mabalain nga ibagam kanyak ti sikrita kwaraw. Kaya't kukumamot ti gumatang itikas iti us-usar. Ay, sana mabalin nga ibagakan ka na natuyang. Ang mga no ichismis mau. Alakit din. Ibaga mong kanyak ti sikrito. Promise. Saan ko nga idandanon kini Uncle Ma. Naman ang tibagamin siyang. Kumusta kan, Kwarog? Ape adi mo sungsungbatan dagiti awag ko kan ka. Ladingita. Kaya't ko awaya-wayaan tan ti tunggal maysa, insyang. Kasano nga ti kanlay saan nagtulagan ta? Namiris ko asan asyak gayam ti lalaki amay karya para kan ka. Okay lang kanyak, no awan na talgad at trabaho. Sana balitado ti kwartak. Mababain akon kan ka, insyang. Isungag break tan. Ay, saan? Saan? Ay, kay at nag-break ta, Kwarog. Aganan at kakanayo na, insyang. Bye! Tabang pa na lagip mo ti may dito balay. Nawanti na pataga pa panakita ang kail. Yan nila una ter aramidem iji sentro aya. Pasarainal daw ka ngagpasentro. Hindi ka labas at amin businesses meeting ka. Businesses meeting? Wain tado a business. Ay. Dahil tati trabaho ka dyan ang kail. Ay di nakman ulbudan. Ay, sana ka agul-ulbod ang kail. Kanakan ka. Iso nga amok no agul ulbud ka uno saan. Yang kalmat. Uno agilakla ko ka iti maiparit nga agas. Ay, sana kail. Eh. No way! Di pa nga gre-ring ti cellphone mo. Di mo matsungsung batan, Chef. Asino ti mo awag? Diyan ka mamuday ta. Ha? Ang mga no scammer. Sa bagay I-block mo latan. Tapno di da ka kulitan. Mabalin ka di tag sa ludsod. Ay, kwanang tinagan ko. Itala ang anakita ka dito'y lugar mi Syakmet ni Insyang. Uray jak kabisado ti lugar yo. Inan-ano sa klatatin may takayat ko ang makasarita ti nobyok. In-black nak ngamin. Iso saan kon ang makontak. Ay, nagkasaang matanti kasta, mariin siyang. Wen nga rod. Sapay ko mata matulungan nak. At dagamin na kaibaga kanya kataga dito'y ni Kwarog. Anya? Apay akas ta ti reaksyon mo. Ay, anya nga minan tinagan tinobyong asap-sapulam, mariin siyang. Kwarog, tinagan na. Amang ano am-amom. Isurum man kanyak no sa diino ti balayda. Ay, kwa. Urayan nakbit dito ruwarta. At dala awagak, maray. Hello, Marikwanang. Apay amasapol nga umawag ka. Kat agin na sinagmat ti balay tayo. Kwa nga main, maribanang. Diyak amaw no kasano nga ibagak na ito'y kan ka. Anya day taya, Mare. At dangamin bakit nga imay dito'y tersinak.
Kat kunana anubyo na kanon ni Kwarog. Ah, No dya kag bidawt. Katawunan tayo dayjay nga insyang. anya? Pudno ti ibagbagak maray. Ay, amangan mo't no mangrabrabak laeng. Wendaw, amangan mo't no agbala. Ay saan? Amo na ti ibagbagana. Adapay service na. Madlaw abak nang sika. Ay, naglukon dayjay akwarog. Anya nga ti ibagakan kwa na. Ay, ibagam ta saan pa'y apo mampanaw dita, Maray. Kasarita mi pa'y ni Kwarog, maipapaniti da ito'y abanag. Maray, umayak man makitambay dito'y tersinam. Okay laang maray. Awang problema. Ay, Maray, kasino nga'y jay babae ang nakatugaw iti saan unay nga adayaw. Apay nga'y adi mo imbaga kanyak nga dabisitam. Saan ko abisita dayta? Bisita ni Kwarog. Insyang kano tinagan na. Ha? Anya? Wen. Kasta ti kunana itay. Kanubyo na kano ni Kwarog. Kunakon kay. Isumot lagayam nga ado ti kwarta ni Kwaraw. Adam gayam nubya na abakatabak nang nga. Agriin ka, Kwarog. Abay ka diyang kail. Ing kasangwan ni Insyang. Ada ka no tersinan ni kagawad ko na. Ha? Mangibabain ka? Nag-break kami kininsang hanggang. Ay, saan anasayati na ramid mo? Kasanaw, no ipilit na nga kalay sa kayo. Ah, Ay, sana. Diyak kaya't nga ikalay sa dayjay. apa yan nakirelasyon ka kinkwa na, no? Di mo gayam ay ayatin. Ado nga minti kwarta na ang kail. Ay, mangibabain ka. Ay, isubli kami nga intad na kanya. Basta di yung ipilit nga ipakalay sa kanya. Kwarog, anya dagitan nakasako abinaklay mo. Regalo ni Insyang dagito'y kanya kantay. Isubli kaon. Tapnawanan ti makungkunana. Ay, nangalaamot ngamin iti tured mo, anangaramid iti kasjay akalukwan. Pagbababaw ya akong tinaramid ko antay. Iso nga isublik aminan nga intad ni Insyang. Tapno sana na dumakkel pa iti isyaw. Isublem, kan agkid daw kamutlangan iti pamakawan na. Nung ay saan na ka mapakawan. Ay, kat padasim lata. Anya nga, kat si kamot lang tinangaramid iti pagparikutam. Ken may sa, pinangnamnamam ngamin, jay tao. Agyaman na nagpakita ka kanya, Kwarog. Kailiw ka ulay. Hindi nakaruko pa ni Insyang. Kwarog. Imayak. Tay sublik amin dagito'y regalom kanyak. Kuntap no akidawak iti pamakawan mau. Ha? Pasensyakan ka dagiti dakas na aramidak ka, Insyang. Anyat kayat mo asawan. Break tanin Insyang. Sana pud nung ay ayatan ka. Tilang kwartam ti kayat kao. Anya? Isa pa'y lako mata mapakawan nak, Insyang. Ay, Kwarog! Saan anasaya at alukwam ti padam a tao? Agtrabaho ka kit diyan na imbag. Tapno biyag mo kat agprogreso. Ala sige! Didon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Voichi Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.